Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Magagahom na mga Diyos. Salamat kayo sa kinabuhi ng mga gihatag kanamo, labi na sa mga pagkaon o sa tanan, hangin o sa kalayo ng imong gihatag kanamo Diyos. Aron kami mabuhi, salamat kay ning tanan sa tubig o sa tanan ng imong gihatag kanamo. Salamat. Labi na sa imong pagprotehir kanamo sa mga katalagman o sa mga kakuyaw. Daghan gyud kayong salamat Ginoo. O Diyos nga gamhanan, o Diyos nga balaan, nagahangyo ako kanimo. Tabangin taon ang mga nananaw, ining mga video, ang ilang pamilya, protektahe Ginoo, tagay sila grasya, nga alang kanila o Diyos. Ining tanan among gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus, karon buhig hari uban kanimo, uban sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Mayong adlaw mga igsoon, no? Mayong adlaw. O tungod sa kabisi na to mga igsoon, di gid kay ta kanunay kuan apan karon ni ana sadta mga igsoon, karon paghatag sa pagtulunan sa simbahan nga matud pa sa ubang protestante wala sa Biblia. Labi na ang pagsaulog nato mga igsoon ining kalag-kalag, no, sa ato ang ini ang pag kuan nato sa mga kalag ning pista sa mga santos pitsa 1 o paghandom nato sa kalag-kalag sa pitsa 2. Muni atong tukion karon mga igsoon kay kita magumang Katoliko lahi kayo ang atong pagtulunan tungod kay nagtuuta nga doon na pay kaluwasan ang nangamatay kung ang ilang sala dili lang kayo grabe. Apan sa di pa ta magsugod mga igsoon, manimbaya sa kita sa mga igsoon nato, no, si Brad Eric G. Babataw, si Brad Roniel Birulia, si Brad Kumkum, mga igsoon ako nga nasad sa kabukiran, no, si Brad Edmond Rodriguez, si Junard Abugho, usa ni sa mga mga igsoon kining sympathizer kayo ni sa kalihukan sa simbahan, labi na sa mga seminar sa CFD. O si G. Carlo Badinas, Brad G. Carlo, na kumusta ka mo diha sa Cebu, nagkita na pud mong jiwan diha. O si Jumel Valoria mga kaigsunan, no, o sa ako sang mga kauban si Brad Limuel og Sir Win Tumbaga, si Bert Salazar, si Bert pod nga katong taas buhok. O ang usasab si Brad Arthur, si Brad Dilmar Gumanit, og si kuan mga kaigsunan kini ang Sir Lido. O mayong adlaw ninyong tanan diha mga igsoon, no? Ug dili ta kanunay nga naga live og naga kuan gyud tungod sa kapito sa atong mga kalihukan, labi na mga kaigsunan sa barangay kay usa man ta sa mga gisaligan pud pag-ayo sa atong kapitan, no? O busa kanunay kung naga kuan nga kumahimo kaluy-an lang sa Ginoo. Labi na sa akong cellphone mga igsoon nga kadaot-daot dugay gani kayon muni ang problema. O mayos ang adlaw day mga kaigsunan diha sa atong mga igsoon, no, si Brad Edgar Pakulan, si Madam Marites Hiromo, Madam Merly Hani Arolia, o ang atong igsoon nga usa ka OFW si Journey, no mga igsoon, atong mga panguan nga kamunta tanan nga nasa mayong panglawas o nasa grasya sa Dios o ang mga panalangin sa Dios maanaon ta diha kaninyong tanan, no. O mga ayos dayeng adlaw sa atong mga kaparian, si Father Saturlumba, si Father Salugsugan, si Father Ritikis, si Father Kabaktulan, si Father Lirio, o si Father Olario diya sa Hingoog, o si Father kuanto sa bukid sa kini ang Balason, si Father limot mo inunta ni Father kuan kini ang nalimot ang mga igsoon, no. Sige lang Father, pasensya na, sunod na. Muni mga kaigsunan ang atong tun-an karon mahitungod sa purgatorio. No, kay matud pa nila wala kunoy nabasa sa Biblia nga pulong purgatorio. Tanaw na to wa bay mabasa tingali sa ilang Biblia. Pero sa atong Biblia mga kaigsunan na gyud mabasa. Unsa man ni purgatorio mga igsoon? Kini purgatorio usa kini kakinat sila nga pinulungan mga kaigsunan.
Hinat sila nga pinulungan nga kini ang purga ug turyo. Ang purga mga igsoon pagpanglimpyo sa ato nga pinulungan o ang turyo teritoryo o usa ka dapit manang ang purgatorio gihubad sa binisaya nato sa mga Katoliko nga dapit linisanan. No? Og di ka Katoliko di ka muto ay lang paminaw. Pero di ka Katoliko gusto kang masayod paminaw. No, labi na ang mga Katoliko nga naglibog usahay. No? Mga igsoon, mo'y atong hinumduman sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 mga kaigsunan. Nga matud pa dinhi sa Hebrehanon nga human kuno sa kamatayon mga kaigsunan mao ang hukom, no? Human sa kamatayon mao ang hukom. Sumala dinhi kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Nga ang Biblia nagtudlo kanato mga kaigsunan nga ang tanang tao kinahanglan yung mamatay. Tagsa-tagsa unya hukman siya sa Dios. Ug ang Dios mga kaigsunan mao ang matarong nga maghuhukom. Sumala sa Salmo 7:11, ang Dios matarong nga maghuhukom. Nga ang Dios di ay nga maghukom nato matarong nga maghukom. Munang sa pinadayag mga kaigsunan kapitulo 20 bersikulo 12, ang tao hukman sa Dios sumala sa iyang binuhatan, no? Sumala sa iyang binuhatan. Kapitulo 20 bersikulo 12. Atong basahon mga igsoon, no? O nakita ko ang mga patay, inila o dili inila, nga nagbarog atubangan sa trono, gibuklad ang mga libro sa ug may lain pang gayong libro gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Nga ang tao day hukman sa iyang binuhatan. Unya ang Dios makiangayon kuno nga maghukom, ini kamatay sa tao siya hukman gyud sa Dios. Ug ang Dios makiangayon nga maghukom. No? Nga sa ato pa pinagi man sa binuhatan kung gamay ra imong sala, gamay sa dagay silot mga kaigsunan. Di sad tingali mahimo nga ang nangawat sa pan nga bali 5 pesos ang iyang presyon impierno. Unya ang nangawat nga naa karon perting kuan sa atong gobyerno nga bilyon-bilyon ang gikawat maimpierno gihapon usa ka dili makiangayon nga hukom mga igsoon. No, kung parehas ang presyon o silot impierno sa nangawat sa pan nga bali 5 o sa nangawat sa milyon-milyon nga kwarta sa gobyerno, parehas ra impierno. Dili ingon ana ang Ginoo, no? Dili ingon ana ang Ginoo kay bisan sa atong yuta mga kaigsunan, bisan din sa atong nasod sa Pilipinas. Kung nangawat ka og usa lang ka bukpan, unya isumbong ka dito sa korte, tingali ang judge mubayad na lang sa 5 pesos. Bayaran ta ang katong nagnumbong aron di na magsamok. Pero katong nangawat prehas na nang naa sa DPWH karon nga mga opisyal way labot ng mga tarong ha, daghan kay mga tarong di sa DPWH. Oh, way labot na sila kana lang nga mga kuan diha, mga wakwak sa kwarta sa gobyerno o sa atong katawhan o sa katawhan. No? Sigurado gyud nga kung paila na sila kaso, makita nga sila nakasala, life sentence gina sila. Apan ang nangawat sa pan, di gina life sentence igsoon, tingali hatagan na og bayad sa kuan kini ang judge, no, nga bayre na aron di mo magkuan. Kung mahimo na sa atong judge mga kaigsunan dinis kalibutan, usa pa ka ang Dios nga mo'y judge nato mga kaigsunan inig human sa atong kamatayon, nga siya makiangayon man nga maghuhukom. Busa kay siya makiangayon man nga maghukom kuno siya pinaagi sa binuhatan sa tao. Kay pinaagi man sa binuhatan sa tao mga kaigsunan, kung gamay ra ka og sala, gamay ra sad ang silot mga igsoon. Ani adinhi mga kaigsunan sa
Lucas 12 versikulo 37. 47, dili 37, 47 paingon sa 48. Ang sa sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magtuman o dili magtuman sa ipabuhat silutan sa daghang silot. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon o makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson silutan sa diriyot nga mga latos nga mismo si Ginoong Hesukristo iyang ang gipakita nga dunay silot sa mga nakasala nga dili parehas, no? Kung ang usa kuno ka sulugoon nahibaw sa angayang buhaton pabuhat siya nga galon apan dili magbuhat latuson siya daghang latos apan kadtong wala masayod latuson lang siya og jutay nga latos. Dinhi mga igsoon mapakita nato nga ang Dios di ay makiangayon gyud nga maghukom, no? Ngano man kay kung gamay ra wala masayod sa iyang angayang buhaton nya nakalapas siya angayan ra siya sa jutay nga latos apan kadtong nasayod unya naglapas gyud angayan sad sa dako nga latos o daghang latos. No makita nato mga kaigsunan unsa di ay ang Dios ka makiangayon nga maghukom. Sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 22, mga kaigsunan, muni ang pagpamatuod dugang, no? Apan, sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa hukmanan, o ang maghingalan kwanggol sa iyang isig katao, taralon ngadto sa labang hukmanan, o bisan kinsa nga mo ingon, nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Gipaklaro pag-ayo ni Ginoong Hesus nga dunay sala ngadto sa impierno apan dunay sala nga dili adto sa impierno. Kung moingon ka lang og kwanggol dili adto ka lang sa kinatas-an nga huwis, pero kung moingon kag buang malagmit nga mahiagom ka sa kalayo sa impierno. Dinhi mga igsoon gipakita sa Dios nga dunay lahi-lahi nga matang sa silot tungod kay lahi-lahi man ang ilang nahimo nga kasaypanan, no? Butog nakuha ba ninyo mga kaigsunan apan nagtuo ko nga panalangin sa Ginoo makuha gid ninyo ang akong buot pasabot, no? Kay dili man ni adto sa impierno mga igsoon ang moingon kag kwanggol, dili basta ni maadto sa langit kay pinadayag 21:27 mga igsoon walay makasulod sa langit nga mahugaw. Di man ni adto impierno. Asa man ni paingon, sumala sa simbahan, nagingon ang simbahan nga adto siya sa dapit linisanan kon sa kinat sila purgatorio. Ngano man dili siya kaadtog langit. Kay na iyang sala, di sad siya adto sa impierno. Klaro giingon ni Ginoong Hesukristo mo ingon kag buang malagmit mahiagom ka sa impierno. Apan kung moingon kag kwanggol adto ka lang sa labaw hukmanan. Nga gipakita ni Ginoong Hesukristo unsa ang hukom sa mga sala nga bugat o dili bugat. Sumala sa Mateo 5 versikulo Mateo 5 mga igsoon dili 25. Mateo 5 versikulo 25 nabali, no? Kung may mukgiha kanimo o dadon kaniya sa hukmanan pakighusay kaniya samtang may panahon pa. O wala pa kamo moabot didto. Kay kon kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis tugyan kanimo sa pulis ug ibanlod ka sa bilangguan. 26. Og timani bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang hingpit mong multa. Nga dinhi mga igsoon nga gipakita ni Ginoong Hesukristo mga kaigsunan nga dunay usa ka dapit diin magbayad sa iyang kalapasan o multa ang usa ka tao, no? Kining maong bilangguan mga kaigsunan sumala sa Kaalam Kapitulo 16 versikulo 14 mga kaigsunan. Niya ang nasulat sa Kaalam, ang usa ka taong dawtan magpatay sa lain
apan dili siya makadawat sa to. Balik ko na ko mga igsoon. Di kayo na ko maklaro mga igsoon tungod sa minus kayo ang kuan sa suga. Nya gagmay pag yung litra. Sorry kay mga igsoon na kung basahon. Sa kaalam 16:14. Ang usa ka taong dautan magpatay sa lain apan dili siya makabawi sa usa ka patayng tao ngadto sa pagkabuhi o makaluwas sa usa ka kalag nga nabilanggo na didto sa kalibutan sa mga patay. Nga dunay kalag nga nabilanggo sa kalibutan sa mga patay. Mga igsoon dili ni langit. Kaya ang langit mga igsoon dili in taon bilangguan, walay makasulod didto nga mahugaw pinadayag 21-27. Busa dili ni langit ang bilangguan sa kalag. Dili sa ni impierno kay kini impierno mga igsoon dili ni siya kini ang usa ka bilangguan. Usa kini kasilot nga walay katapusan pinadayag 20 bersikulo kini ang 14-15. Pinadayag 20 14-15 nga ang yawa o ang iyang nagsunod kaniya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nga kining impierno usa kini kasilot nga walay katapusan mga kaigsunan. O kini ang langit di sa niya makaadtog langit tungod kay ang langit walay makasulod nga mahugaw. Kay dili man ni adtog langit, dili man sa ni adtog impierno, gitawag ni mga kaigsunan kining bilangguan sa mga patay. Gitawag ni siya dapit linisanan sa kinat sila purgatorio. Ug kining maong dapit mga kaigsunan, giwalihan kini ni Ginoong Hesukristo. Didto si Ginoong Hesukristo nagwali sa mga nabilanggo nga mga patay. Niya sa New Testament Modern English by G.B. Philip nga Biblia mga igsoon. Sa 1 Pedro 3:18 paingon sa 19. Nagingon din remember that Christ did just suffered for us, the unjust, to bring us to God. That meant the death of his body, but he was brought to life again in the Spirit. It was in the Spirit that he went and preached to the imprisoned soul of choice who had been disobedience in the day of Noah. Nga dinhi mga igsoon, niadto si Ginoong Hesukristo sa prisuhan sa mga kalag. Niadto siya sa mga prisuhan sa mga kalag. Ug nagwali siya dito, dili ni intawon langit mga igsoon ang prisuhan sa mga kalag. Sumala nining maong Biblia, Modern English Version. Dili intawon ni langit mga kaigsoon. Kaya ang langit dili na sila dito walihan. Kay wa nay gikinahanglan ditong wali kay sila nangaluwas na. Pinadayag 21:1 paingon sa 4, lunlun na sila kalipay didto mga igsoon. Ug labaw nang dili ni impierno. Kaya ang impierno mga igsoon dili na kinahanglan walihan ni Ginoong Hesukristo kay mga sinilutan na to sila unsa may pulos pagwali dito. Sinilutan na to sila silot nga walay katapusan mga kaigsunan. Sumala sa pinadayag 20 bersikulo 14 paingon sa 15. Busa dili ba ni langit, dili masad ni impierno, gitawag ni sa simbahan dapit linisanan kon purgatorio. Para lang ni sa akong pagpanudo, para lang ni sa mga Katoliko. Dili ni para sa mga protestante nga dili mo to. Pero dunay mga protestante nga maminaw aron maka-cut-on, welcome kayo, no? Welcome kayo. No? Padayon ta mga igsoon nga kini aduna di ay mga kini ang kalag nga nga bilanggo nga didto giwalihan ni Ginoong Hesukristo ug dili ni langit, dili ni impierno, gitawag kini sa simbahan dapit linisanan kon purgatorio. Maluwas pa ba sila nga tuad didto mga igsoon? Maluwas pa sila mga kaigsunan. Sumala mga kaigsunan sa 2 Makabeo kapitulo 12 bersikulo 12 bersikulo 43 paingon sa 45. Muni ang nasulat mga kaigsunan. Nagapaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao
nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata, o gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kon wala pa siya magtuo nga ang mga patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang mga pag-ampo alang kanila. Unsa day nagpaamot si Judas Makabyo og kwarta og iya kining gihalad ngadto sa templo og para kununi sa pag-ampo sa mga nangamatay. Kay nagtuo siya pagkabanhaw. Para sa uban, binuang yun siya, binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga patay. Kanang uban diha nagtuo nga mga binuang ra kuno natong gihimo mga kaigsunan, no? Atoy padayon, niining maligon og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay na. Nagandam si Judas para sa halad o pag-ampo ngadto sa mga nangamatay na. No? Ay dili ni langit mga igsoon kay ang mga nasa langit di na kinahanglan ni ampo. Di sa ni impierno, kay ang impierno dili na kinahanglan ni ampo. Gitawag kini simbahan dapit rin ni sanan sa kinat sila purgatorio. Nga mag-ampo day mga kaigsunan, gisugo day sa Biblia mga igsoon. Kanang moingon ang mga protestante nga wala na sa Biblia, dili na tinuod nga wala sa Biblia babasa nga mag-ampo para sa mga patay. Akong basahon pagbalik mga igsoon ang 2 Makabyo kapitulo 12. Versikulo 43 paingon sa 45. Paminaw mo pag-ayo mga igsoon. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat sa 2,000 kasalapi nga plata, o gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa punta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Munang ang uban mga igsoon moingon nga binuang kana kay wa sa Biblia ni as Biblia. Misan si Judas Makabyo nagtuo siya og pagkabanhaw, busa iyang gihimo kini ang pagpaamot o paghalad o pag-ampo para sa nangamatay. Niining maligdong og Dios nun nga hunahuna, kini di atong gibuhat, maligdong og Dios nun nga hunahuna. Katong wala mo tuo, niining pag-ampo para sa mga patay, ambot og asa ilang hunahuna. Kay ang atong hunahuna, niining maligdong og Dios nun nga hunahuna. Dios nun day ni nga hunahuna nga mag-ampo ta para sa nangamatay. No? Kay dili lagi parehas ang sala, dili parehas ang kabug-aton sa sala. Dili nato mahimo nga ang nangawat sa pan nga 5 pesos lang ang kantidad maimperno. Unya ang nasa DPWH nga mga kawatan, mag-uban sila dito nga milyon-milyon ang ilahang nakawat. Dili. Dunay mga sala nga bugat nga adto sa imperno, dunay say sala nga adto sa gitawag natong purgatorio. Munang niingon dinhi mga kaigsunan, nining maligdong og Dios nun nga hunahuna nga ang tanan nga mga tao nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay na. Kadtong nangamatay na mga igsuon, malingkawas dahil sila sa ilang sala pinaagi sa atong mga pagampo. No, wala ba ni mga kaigsuonan diha sa Bag-ong Tugon? Niya mga kaigsuonan sa Bag-ong Tugon. Apan wa gihapon nila tumana mga igsuon sa atong mga kaigsuonan. Niya, no? Niya. Sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16 nagingon ni kon may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili musangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kinialang lamang niadtong nakahimog mga sala nga dili kamatay. Nga doon naging sala mga igsoon nga dili kamatay. No?
unsay ingon ni San Juan, pag-ampo kamo niini. Ingon ra ba sila buhi na, ay buhi. Nag-ingon din nga hatagan sa Dios og kinabuhi sa ato pa mga patay kini mga igsoon kay nabay buhi nga tagaan kinabuhi. Buhi ka bandaan, nakabuhion ka na hinuon na. Kay duha na imong kabuhi. No? Ingon din ni mga kaigsunan, akong basahon pagbalik, kung may makakita siyang isig katao, magtutuo nga nakasala apan sala nga dili musangpot sa kamatayon. Unsa maning kamatayon mga igsoon? Pinadayag 20 bersikulo 14-15 mao ang imperno nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dili adto sa imperno. No? Pakita na gyud ni San Juan nga dunay lahi-lahi nga sala. Kinahanglan magampo siya sa Dios og hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kinialang lamang niadtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Ingon si ingon si San Juan, apan dunay sala nga musangpot gyud sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Nga dunay sala nga adto gyud paingon sa imperno. Ingon San Juan, ay na ampo para kanila. Kadto lang ang dili adto sa imperno, no? Unya padayon nato sa 17 mga igsoon. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan dunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. Sala kuno ang tanang butang nga dili buhat nga dili matarong, apan dunay sala giklaro din ni San Juan nga dili adto sa kamatayon. Pinadayag 20 bersikulo 14-15 ang ikaduhang kamatayon mao ang paghiadto sa linaw nga kalayo. Nga kining kamatayon nga gisgutan ni Kristo din ani San Juan din mga igsoon, mao ni ang kamatayon didto sa imperno. Ingon siya nga dunay sala nga dili adto sa imperno, pag-ampo kamo og hatagag kinabuhi ang maong magtutuo. Apan niadtong sala nga adto sa kamatayon to sa imperno, ayaw na mag-ampo niini. No? Na di ay masabot mga kaigsuonan. Nato dili lang litra por litra, apan gusto magin sila litra por litra mga igsoon, no? Katagak na nga akong libro. Ako sang ipuso ng mga igsoon kay medyo nangambak naman eh. Yan. Sa kwaon mga igsoon ang atong mga nangambak nga mga libro. Sumala din mga igsoon sa Biblia kini ang the exposition of the epistle of St. Paul, paraphrase of the sacred text and commentary. Niya mga kaigsunan sa Episo kapitulo 2 bersikulo 10. Nining maong Biblia mga kaigsunan mato pa nila dili mabasa. Niya mga igsoon, so that the person expressed by the name of Jesus being recognized throughout creation as the Son of God should receive the homage and adoration of creatures, whether in heaven, on earth, or under the earth of hell or purgatory. Naibabasa ba kaigsoon purgatory? Oh. Na ay mabasa sa Biblia nga purgatory o purgatorio mga igsoon sa kinatsila. Niya pa mga igsoon sa La Sacra Biblia mga kaigsunan, no? Atong basahon ning La Sacra Biblia. Aniya mga igsoon sa Jeremias 2 bersikulo 22 muni ang nasulat mga kaigsunan tralignante de BTR Istrana bignatse to tilave kol netro it usi at torno ati ase orba di purgatory di pani. Ni agi hapon litra por letra sa Biblia mga igsoon, purgatory mga kaigsunan, no? Niya pa mga kaigsunan sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 2. Letra por letra gihapon din mga igsoon. Et se so terra el gorno di la sua binuta y se dorira cuando eglip aparera
Pero si Chotse egle y come el puerco di ciponde et midale e come erba de purgatory di pani. Niyaga pun ang purgatory may isong lisod tagbasa na ning usag ka Italiano nga Biblia, no? Apan niya ang purgatory mga kigsunan litra por litra mabasa sa Biblia. Duha ka version sa Biblia nga mabasa litra por litra kapitulo bersikulo dili ni footnote mga igsoon. Oh, kapitulo bersikulo mga kaigsunan nga mabasa ang purgatorio. Nga sa ato pa mga igsoon, ang akong gisulti naa ay litra por litra nga gibasihan sa nato mahitungod sa pag-ampo para sa mga nangamatay na. Ug niya gyud sa Biblia gisugo, ug niya pod sa Biblia nasulat. No, mga kaigsunan. Na karong pitsa uno mao man ang atong pag sa ulog sa tanang pista sa mga santos sa pagkapitsa dos mga kaigsunan mao man ang atong pagsaulog sa paghandom sa mga patay. Aniya basab na sa Biblia. Aniya mga kaigsunan sa Biblia. Aniya mga kaigsunan sa Sirach City 33 nagingon nini pagmanggihatagon sa tanang mga buhi og ayaw hikalimti ang paghandom sa mga patay. Nga manghatag tas mga buhi nya di sa tama limot sa paghandom sa mga nangamatay. Nga mo nang sa pitsa dos nagsaulog ta paghandom sa mga nangamatay na itong mga parente ni aday na sa Biblia. Kanang moingon sila mga igsoon nga wala sa Biblia tungod kay kana sila gusto mang mangwarta diha sa ilahang gitumo-tumo nga walay mabasa sa Biblia. Naay mabasa litra por litra nga purgatorio. Naay mabasa litra por litra nga ipahandom ang mga patay mo ng pitsa dos naghandom ta sa atong mga nangamatay. Naay atong gipasabot mga igsoon sa Biblia nga ang purgatorio existido gayod tungod kay dili man tanan sala nga adto gyud sa impierno. Sumala ni San Juan kapitulo 1 Juan 5 bersikulo 16-17. Uy, mayong adlaw sa tanan no? O manghinaot ko tanang Katoliko na makadungog niini ang musamot ang atong pagka maisugon sa pagpanalipod sa atong simbahan. Salamat ay sa kayo ni Brad Paul Alima mga kaigsunan nga naghatag sa iyahang libro. Asaron to iyang libro kanang kalibre 45 narato dani mga igsoon asa baka nako nagka-butang no. Salamat kay Brad Paul sa imong paghatag kanato sa libro nga kalibre 45 o salamat sa tanan. Maghinaot ko nga ang tanan nalinaw-nawan ug ang tanan nga mga Katoliko mosamot ang atong pagtuo sa pag-alagad diha sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw sa tanan.